Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna, atong pag-aablihon ang Marcos Kapitulo 11, versikulo 20 hangtod sa 24. Apan sa dili pa, once again, akong giabot ang akong pagpanimbaya sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. Mark chapter 11, verses 20 hangtod sa 24. Ang giingon dinhi, nianang sayo sa pagkabuntag samtang naglakaw sila sa dalan. Nakita nila ang kahoyng igera. Nalaya na kini gikan sa kinatumyan ngadto sa mga gamot. Ug nahinumdom si Pedro sa pagtunglo ni Hesus sa kahoyng igera. Ug siya miingon kaniya, magtutudlo, tan-awa ra, namatay ang kahoyng igera nga imong gitunglo. Miingon si Hesus kanila, salig kamo sa Dios. Ug timan ikini, makahimo kamo pagsugo ni ining bungtura, maalsa ka ug maitsa ngadto sa dagat. Kung kamo walay pagduha-duha sulod sa inyong kasing-kasing ug nagtuo nga mahimo ang inyong gisulti, mahimo gayod kini. Tungod niini, ingnon ko kamo nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pag-ampo, tuuhi nga madawat ninyo kini ug mainyo gayod kini. May the Lord bless the proclamation of His Word at this moment. Now, sumala sa atong nakita sa Kapitulo 11 sa Gospel of Mark, mga kaigsuunan, nagsugod kini sa simana sa pag-antos sa atong Ginoong Hesukristo. Hangtod nga nag-culminate kini sa paglansang kaniya dito sa cross ug nasundan dayon kini pagkahuman sa ikatulo ka adlaw sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. So each of these accounts nga gi-record ni Marcos, mga kaigsuunan, konektado kini. Una, si Jesus misulod sa Jerusalem sa adlawng Domingo ug iyang gisurvey ang mga abuses nga nagakahitabo didto sulod sa templo. And then, sayo sa buntag sa Lunes, iyang gitunglo ang kahoyng igera, isip usa ka testimonyo sa pagtunglo niya sa nasod sa Israel gumikan sa kagahi niini. Samtang ang kahoyng igera adunay saad unta or adunay sinyales nga aduna kini bunga, gumikan kay daghan man og dahon pero walay bunga di ay. Now, samtang ang Israel, adunay gawas nun nga ilhanan kunuhay, nga nag-observe sila sa Passover, pangilin sa pagsaylo, aduna sila'y relihiyon, pero sa ilang kinasuluran, mga kaigsuunan, patay, walay bunga. Ang ilang pagtuo kunuhay sa Dios, walay bunga, busa, patay. Ug sa Lunes sa gabi, mga kaigsuunan, misulod si Kristo sa templo, ug iyang gipang-abog ang mga tigpakaaron ingnon didto. Ug again, gidemonstrate sa Ginoo ang iyang pagtunglo sa nasod sa Israel. Ug sa pagkamarte sa buntag, milabay sila sa kahoyng igera nga gitunglo ni Kristo ni adtong Lunes ug patay na kadto. Nalaya na gikan sa tumoy hangtod sa gamot niini. Ug si Pedro nakuratan. Busa miingon si Pedro, Rabbi, look, the fig tree which you cursed has withered. Nalaya ang kahoyng igera nga imong gitunglo. Ug sumala sa atong gi-point out ni adtong miaging semana,
kini mao ang ika-18 og katapusang milagro nga gi-record ni Marcos, mga kaigsunan. So Peter, once again, natingala gayud siya sa gahom sa atong Ginoong Hesukristo ug gikuha or gigamit ni Kristo kadto nga kahigayunan nga tudluan ang iyang mga tinun-an sa importante kaayo nga subject mahitungod sa pagtuo ug pagampo. Ug sa bersikulo 24, mga kaigsunan, mibungat si Kristo og lalom kaayo nga statement. Ang giingon sa verse 24, tungod niini ingnon ko kamo nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pagampo, tuuhi nga madawat ninyo kini ug mainyo gayod kini. Gisulti ni Kristo kini immediately after gi-describe ni Kristo ang pagtuo nga makasibog gani sa mga bungtod. Mark chapter 11 verse 23 ang giingon dinhi, ug timan-i kini, makahimo kamo pagsugo niining bungtura, maalsa ka ug maitsa ngadto sa dagat. Kung kamo walay pagduha-duha sulod sa inyong kasing-kasing ug nagtuo nga mahimo ang inyong gisulti, mahimo gayod kini. Now ang pangutana, unsaon man pagsabot nato kining pagtulun-an ni Kristo, kini nga passage, mga kaigsunan. So adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong. Una, the issue of faith, ang issue sa pagtuo. Ikaduha, the effectual nature of prayer, ang kinaiyahan sa pagampo nga epektibo gayud kaayo sa ngatanan. Ug hinaot nga tabangan kita sa Dios sa atong pagpamalandong. Mudangat na kita sa unang punto, the issue of faith. Gitudlo kanunay ni Kristo ang topic mahitungod sa pagtuo. Gani, iyang gibadlong kanunay ang iyang mga disciples gumikan kay huyang ang ilang pagtuo, mga kaigsuunan. Niadtong gipakalma ni Kristo ang bagyo, mga kaigsuunan, sa Mark chapter 4 verse 40 to 41. Gibadlong ni Kristo ang iyang mga disciples. Ang giingon dinhi, unya miingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig? Apan nahibulong sila pag-ayo ug nagpangutan-anay, kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya. Now, mahitungod sa ilang concern, sa ilang earthly provision kung tawgon, Matthew chapter 6 verse 28 to 30, ang giingon ni Kristo dinhi, ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste? Tan-awa giunsa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago aron makabiste, apan sultihan ko kamo nga bisan gani si Solomon nga dato kaayo walay sapot nga sama katahom sa usa niining mga bulaka. Kun gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw sunugon ra, kamo pa kahay dili bistihan, pagkagamay niniyog pagtuo. So you see, niadtong si Pedro gumikan sa iyang kakulang sa pagtuo, niadtong nakalakaw na unta siya sa tubig, pero naunlod siya gumikan kay na-overtaken siya by unbelief. Matthew chapter 14 verse 28 to 31 ang giingon dinhi. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kun ikaw kana, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa mikawas si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin, nahadlok siya og misugod pagkaunlod. Busa misinggit siya, Ginoo, luwas ako. Diha-diha gikuptan siya ni Jesus ug gibira ug miingon si Jesus kaniya, pagkagamay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Now, ang gitudlo ni Kristo niini, mga kaigsuunan, walay imposible sa Dios, sa gahom sa Dios. Kinahanglan nga musalig kita sa iyang gahom, mga kaigsuunan. Gani gigamit ni Kristo ang mountain metaphor kung tawgon, sumbingay sa bukid. Matthew chapter 17 verses 18 to 20 ang giingon dinhi, ug gihinginla ni Jesus ang yawa ug migula kini gikan sa bata ug naayo siya diha-diha. Unya miduol sa tago kang Jesus ang mga tinun-an ug nangutana kaniya, nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Jesus mitubag, tungod kay wala man kamoy pagtuo. Sultihan ko kamo, kun may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo niining bungtura sa pagbalhin ug mobalhin kini
pinaagi sa pagtuo walay dili mahimo ninyo. So nakuha nato mga kaigsuunan, kinahanglan nga masabtan nato ang mga pulong sa Ginoo nga nagdescribe nga maibot kuno ang bungtod ug maitsa ngadto sa dagat. Kini nga pinulungan mga kaigsuunan, figure of speech ni. Kung tawgon, figurative language. Ang tawag niini hyperbole. Kining exaggeration ba, kining gipalabihan. Kini nga figure of speech, dili nato kini sabton literally. Naman tay figure of speech nga hyperbole sa Bisaya. Kini bitang gipalabian. Example, lapad kayo siya og tiil, makamala og sapa. Dili man na literal. Ang pasabot, lapad siya og tiil. Pero gipalabian ba, makamala og sapa. Ingon nga, grabe gyud na akong hinilakay, nakaluha jud ko og lansang. Kuan man na kaning figurative language. Mo kinibot pasabot ni Kristo nga kung duna kitay pagsalig bisan ang bungtod maibot ug iitsa ngadto sa dagat, this is not to be taken literally, but this is figurative language nga ang bot ipasabot gamhanan ang Dios. Walay imposible sa atong buhi nga Dios. Ang bukid nga gitudlo ni Kristo, probably ang Mount of Olives. Ug ang dagat nga gi-refer ni Jesus dinhi mao ang dagat nga patay or Dead Sea. Parat kayo kini nga dagat mga kaigsuunan. For the mountain to be cast into the sea would be a plunge of 4,000 feet mga kaigsuunan. Now, ang Dios nga nagbuhat sa tibok universo, dili siya malisdan nga buhaton kini nga ibton ang bukid ug itambog ngadto sa dagat. Now, ang gitudlo ni Kristo niini, ang usa ka elemento sa pag-ampo nga kinahanglan anaa kanato, ang pagtuo mga kaigsuunan. Kung walay pagtuo ang atong pag-ampo, wala kini gahom. Kung gaduha-duha kita, wala kini gahom. Santiago kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 8 ang giingon dinhi, apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha. Kay ang nagduha-duha sama sa balod nga musunod bisag asa huy pa sa hangin. Ang tawo nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo, kay maduha-duhaon man siya og walay tumong sa tanan iyang buhaton. So you see, gi-echo kini sa James chapter 5 verses 14 hangtod sa 18. Ang giingon dinhi, kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniyag lana. Ang maong pagampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mopahiuli kaniya sa maayong panglawas ug mopasaylo sa iyang mga sala. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pagampo sa tawo nga matarong dakog kahimuan. Si Elias sama kanato, apan siya mainitong nagampo nga dili unta muulan ug wala gayod muulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga. Ug unya nagampo na usab siya nga muulan unta ug ang langit mibubo sa iyang ulan ug ang yuta mihatag sa iyang abot. Ang pagampo mga kaigsuunan, kung inubanan kini sa pagtuo, gamhanan kini. Pero dili nato gamiton ang pagampo aron atong i-test or aron atong sukdon ang gahom sa Dios. Kung sa may purpose, kung magampo ta nga maibot ang bukid ug maitsa ngadto sa dagat, that is frivolous. Figurative language na mga kaigsuunan. But in times of need, sa oras sa kalisdanan, makahimo ang Dios sa pagbuhat og dagkong mga butang. Si Elias, nagampo si Elias nga ipahunong ang ulan. Wala mi ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, gumikan kay nakita ni Elias nga kinahanglan silutan ang nasod sa Israel gumikan sa idolatry nga kasalanan. Ang giingon dinhi, si Elias sama kanato, apan siya mainitong nagampo nga dili unta muulan ug wala gayod muulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga. Now ka tripping lang ang gihangyo ni Elias, dili. Concerned si Elias sa kahimayaan sa Dios. Mo nga mingon si Elias nga ayaw paulan na Dios aron makakat-on og leksyon ang nasod sa Israel nga gahi og ulo. Unya, ang giingon dinhi, ug unya nagampo na usab siya nga muulan unta ug ang langit mibubo sa iyang ulan ug ang yuta mihatag sa iyang abot. Gumikan kay nakita ni Elias
nga sa pag-ulan mapasundayag na usab ang gahom sa atong buhi nga Dios. Si Joshua usab nagampo si Josue nga ipahunong sa Ginoo ang adlaw aron dili mo salop dayon gumikan kay grabe pa kayo ang gubat ni adtong panahona. Nya mapildi sila kun mungit-ngit na. So nagampo si Josue nga dili mo salop ang adlaw murag mo hunong sa pagsalop. Joshua chapter 10 verse 13 hangtod sa 14 ang giingon dinhi. Ang adlaw ug ang bulan mihunong hangtod nga nabuntog sa mga Israelita ang ilang mga kaaway. Nasulat kini sa basahon ni Hasar. Mihunong ang adlaw sa kinatung-an sa langit ug wala mo salop sa tibuok adlaw. Wala pa gayud mahitabo sukad masukad nga ang Ginoo misugot sa mando sa tawo kay ang Ginoo nakig-away mandapig sa mga Israelita. So you see, walay imposible sa atong buhi nga Dios. Mukadto ang unang punto. Ikaduhang punto mga kaigsuunan, the effectual nature of prayer. Dako kayog kahimuan ang pagampo sa tawong matarong. Gihatag sa Ginoo kini nga saad. Mark chapter 11 verse 24 ang giingon dinhi, tungod niini ingnon ko kamo nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pagampo, tuuhi nga madawat ninyo kini ug mainyo gayod kini. Now, dili kini saad nga ihatag gayod sa Ginoo ang bisag unsa na lang atong gipangayo. Kay ang mga charismatic, ang mga health and wealth, Pentecostal, prosperity, gospel preachers, unbiblical na mga kaigsunan. Wala nagsaad ang Ginoo kanato nga iyang ihatag bisag unsay atong pangayoon. Anything that we ask, dili ka na mo igisaad sa Ginoo kay basin ug ang kaayuhan sa imong balatian nga imong gipangayo, dili din na mo ikabubuton sa Ginoo. Kay ang kabubuton sa Ginoo mapasundayag niya ang iyang sustaining grace kanimo taliwala sa imong balatian. Usa ang mga prosperity and health and wealth gospel preachers nga moingon nga i-claim na nga maayo ka sa imong sakit. I-claim na dili ka bubuton sa Ginoo nga magsakit. Na, unya usaon man na nga mamatay man gyud kitang tanan. Og giayo kita sa Ginoo sa daghang balatian sa tibuok kalibutan pero moabot ra gyud ang panahon nga mamatay kita sa usa ka balatian kun balatian ang gamiton sa Ginoo sa atong kamatayon. Unsaon man na nato pag sulbad be, dili ka na mo interpretation sa Bible. Ang giingon sa James chapter 4 verse 3 to 4, dili tanan nga atong gipangayo tubagon sa Ginoo kay nasayod ang Ginoo kun unsay makaayo kanato. Dili mo tubag ang Ginoo og mga pagampo nga bisag unsa nga makadaot kanato or makapasilaob sa atong garbo. Nangayo ka og kutse para sa asa. Kung kanang kutseha nga imong gipangayo gikinahanglan kaayo sa buluhaton, ihatag yun na sa Ginoo kay daghan kaayo og practical advantage iya man ang ihatag. Pero kung gumikan ni ana nga kutseha, mahimo kang garbuso, mahimo kang hambog kaayo, ang Ginoo nasayod siya kun unsay labing maayo alang kanimo. James chapter 4 verse 3 to 4 ang giingon dinhi, ug sa dihang nangayo kamo wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Mga maluibon, wala ba kamo masayod nga ang pagpakighigala sa kalibutan mao'y pagpakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makighigala sa kalibutan nakig-away sa Dios. Now, kung ang health and wealth, prosperity, gospel preachers tinuod gayod, well, masulti nato nga si Kristo, wala ka na mahitabo kaniya kay namatay biya si Kristo sa iyang kalisod. Wala man madato si Kristo ni adtong miani siya niining kalibutan na. Pero siya ang Dios nga gipakita niya kanato nga kadaadlaw siyang gaampo, nakigistorya sa iyang amahan. Now, wala man madato si Kristo. So unsaon man na pag-reconcile sa mga health and wealth preachers? Ang pagampo dili ka na hinagiban or dili ka na instrumento aron i-manipular nato ang atong Dios or atong usbon ang kabubuton sa Ginoo. No, sometimes ang tumong sa Ginoo iyang balibaran kita sa atong gihangyo. Si Pablo man gani katulungan naghangyo sa Dios nga ayuhon ang iyang balatian, katulo usab siyang gibalibaran sa Ginoo kay ngano igo na ang grasya sa Dios alang kaniya, taliwala sa iyang balatian.
2 Corinthians chapter 12 verse 7 to 9 ang giingon dinhi, apan aron dili ako magmapahitas-on tungod sa katilangalahan kaayong mga butang nga akong nakita, gihatagan akog tunok sa unod nga gigamit ni Satanas sa paghasol kanako aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo nagampo ako sa Ginoo nga iya kining kuhaon. Apan ang iyang tubag mao kini, igo kanimo ang akong grasya, kay sa imong kaluya makita sa hingpit ang akong gahom. Busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpasigarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. You see, wala grant sa Ginoo ang gihangyo ni Pablo, mga kaigsunan, kay dunay mas labing maayong tumong ang Dios. Matthew chapter 26 verse 39. Milakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta ug nagampo nga nagingon, amahan ko, kun mahimo kuhaa kanako kining kupa sa pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot maoy matuman kun dili ang imo. Ug ang tubag sa Ginoo, ang kupa sa pag-antos giinom gayod ni Kristo, kay kinahanglan gayod nga mamatay siya didto sa krus sa Kalbaryo aron maluwas ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. So makita nato ang kahibulungang pagtulunan ni Kristo mahitungod sa gahom sa pagtuo ug sa pagampo. Nasaksihan na sa mga apostoles ang mga dagkong butang nga gibuhat ni Kristo. Ang tubig na himong bino, ang mga buta nakakita, ang mga bakol na nga ayo, ang mga patay na nga banhaw, bisag si Pedro nabuhat niya ang imposibleng butang. Pinagi sa iyang paglakaw sa tubig, ibabaw sa tubig, mga kaigsunan. Now, adunay requirement ang pag-ampo nga gitudlo ni Kristo dinhi nga gikumpirmar usab ni Santiago, mga kaigsunan. Kinahanglang mag-ampo kita. Gumikan kay ang tao nga dili mainampuon, dili gayud makaalaom nga makadawat siya bisag unsa gikan sa Dios. Santiago kapitulo 4 bersikulo 2 ang giingon dinhi, gusto kamong manag-iyag mga butang, unya kay dili man ninyo maangkon buot kamong mupatay. May gikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo makuha, busa nakigbingkil ug nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. So kinahanglan kitang moampo. Pero ang giingon sa James chapter 1 verse 5, apan kun diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayua siya sa Dios. Ug dili gayud siya mapakyas, kay ang Dios mahinatagon ug maluluyon man sa tanan. So kinahanglang mag-ampo gayud ug mangayo kita sa Dios, apan kinahanglan nga mangayo kita diha sa pagtuo. Ang giingon sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 7, apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mosunod bisag asa huy pa sa hangin. Ang tawo nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo. So you see, we must pray in faith. O kinahanglan mangayo kita gikan sa kasing-kasing nga sincero gayud kaayo ug dili tigpakaaroning nun. Ang giingon sa Santiago 4:3, ug sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Ug makit-an usab nato ang usa ka elemento sa pag-ampo sumala ni Juan. John chapter 4 verse 13 and 14 ang giingon dinhi, ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kun mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton kini. Sa akong ngalan, matud pa ni Kristo. Dili kini simple nga formula sa prayer. Okay, gigamit nato ng in Jesus name sa atong pag-ampo. Pero wala nato sabta kanang but pasabot sa in Jesus name. Ang but pasabot ni ining in Jesus name, but pasabot si Kristo ang tulay nato padulong sa amahan. Dili kita makaduol sa amahan kung dili pinaagi kang Kristo lamang. So when we say in Jesus name, atong giila nga kita makasasala ug wala kitay katungod nga moderetso sa amahan, kinahanglan muagi kita kang Hesus. Munay but pasabot ni ana. John chapter 14 verse 6, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako.
Ikaduha, mga kaigsuunan, it means nga kinahanglan magampo kita consistent with the divine nature and in accordance with His will. Ang name, ang ngalan sa Hebrew, ekspresyon kana sa character sa usa ka individual. Nakita nato kana sa daang tugon. Ug kung kita magampo sa ngalan ni Kristo, ang buot ipasabot, nagtuo kita nga siya Dios. Gamhanan siya, tulay siya. Nagtuo kita nga puno siya sa kahimayaan. Ug ang Dios Amahan maminaw kaniya, gumikan kay Dios usab si Kristo. Kung tao lang si Kristo, dili siya paminawon sa Amahan. John chapter 14 verse 13 ang giingon dinhi, ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang Amahan pinaagi sa anak. So, this is the nature of the first petition in the Lord's Prayer. Hallowed be thy name. Dalaygo ng imong ngalan. It is a declaration of the absolute holiness of God. Petisyon kini nga ang pagkabalaan sa Dios ma-display sa tibuok kalibutan. Ug mao kini ang pinaka-focus sa atong pagampo, nga mahimaya ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Perhaps God will be most glorified kung dili ka maayo sa imong balatian, basin og sa pag-ayo sa Dios sa imong balatian, makalimtan nimo siya. Unya mahimo kang garbuso, mga kaigsunan, basin og tumong sa Ginoo nga magpabili ng imong balatian pero isustinar kaniya pinaagi sa iyang grasya, sama sa nahitabo kang Apostol Pablo. So bisag unsa ang atong dangatan, as long as kita nagampo ug nagsalig kaniya, unsa man ang tubag sa atong Ginoo, magpasakop kita niini ug himayaon nato ang Dios pinaagi sa atong pagtuo. Hinaot nga magdirektar kini sa atong prayer life. Kinahanglan gayud kitang magampo. O kinahanglang magampo kita diha sa pagtuo nga nasayod nga ang Dios gamhanan. And if necessary, makahimo siya sa pagpasibog sa bukid o pagtambog niini sa dagat. Kinahanglan magampo kita nga ang kahimayaan sa Ginoo ma-display, mapasundayag sa tibuok kalibutan. Now, ang buti pasabot niini tingali nga dili tubagon sa Ginoo ang atong pagampo sumala sa atong kaalam, kundili sumala sa iyang kaalam. Makasalig kita sa kaalam ni Kristo. Gumikan kay ang kaalam ni Kristo perpekto ug dili gayud masukod. Ang kaluwasan, mga kaigsuonan, nagasugod kini sa pagampo. Ang giingon sa Biblia, they that call upon the name of the Lord will be saved. Pero unsaon nato pagtawag sa ngalan sa Ginoo kung wala nato siya mailhi? Apan unsaon nato pagkaila kaniya kung wala nato siya madunggi? Unsaon nato pagkadungog mahitungod ni Kristo kung walay magwalali? Ug unsaon man pod pagwali sa usa ka tawo kung walay gasugo kaniya? I'm quoting Romans chapter 10 verse 13 to 17. Mao nga magwali kita sa ebanghelyo dinhi sa kahanginan aron mahibaw-an sa mga tawo nga sila makasasala ug dili sila makaluwas sa ilang kaugalingon. Ikaw ug ako higala makasasala. Wala kitay gahom sa pagluwas sa atong kaugalingon. The good news is this, mianhi si Kristo. Iyang gisunod ang tibuok balaod sa Dios, gumikan kay gikondinar kita sa balaod sa Dios, gumikan kay gisupak nato kini. Ang requirement sa Ginoo 100% obedience, dili nato kini mabuhat, si Kristo ang mibuhat niini. Ug usa pa nga gipangayo or gisingil sa balaod, mao ang bayad sa kasalanan nga mao ang kamatayon. Kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan. Si Kristo nag-antos dito sa cross, iyang gihalad ang iyang kaugalingon. For what purpose? Aron ang mutuog musalig kaniya adunay kinabuhing dayon og dili gayon malaglab. Busa higala paghinulsol sa imong sala ug salig nga ang pagkamatarong ni Kristo ug ang iyang dugo igo na aron itabon sa imong sala ug isulob kanimo aron pagatubang nimo sa Dios, putli ka og balaan nga tan-awon sa pagkamatarong nga dili imuha kun dili kang Kristo nga pagkamatarong. Dangop kang Kristo, tawag kang Kristo alang sa iyang kaluwasan ug iya ikaw nga pagaluwason. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa ug among gipangayo nga gigamit nimo kini
aron sa pagtandog sa mga kasing-kasing nga gahi aron sila maghinulsol ug musalig lamang kang Kristo ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas. In Jesus name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.